Oh, to na. Tama na lagi na. Giingnan kag tama na. Tama na. Madugay makuan jud ka diha. Kay di makay mo kuan jud tama na. Tama na, sakto na, palitan na. Royal Tro Orange. Okay ra na? Okay? Okay kayo. Okay lagi pero sabaw. Ah. 5 million dollar pa. Hmm. Wash out diha tanan hurot. Gaure, basig makaapas ka dere. Apa oh? Mapay pagkuan ng atan. Tamo diha it. Brad Pass. Ricky Boy. Arap na. Busog. Kaon naman. Galingan lang ni may magkagulingon na. Ano, hilom lang kayo. Tingal-ngawa lang ko na yung magkagulingon god. Hindi kayo magsigsaba. Bati siguro ihawon daan sa Domingo no. Dapat Lunes jud. Paano lang to? Domingo gabi, poso na daan. Pinahon nun, basta tugma. Pwede. Manghot naman. Manyaw, magsin na yung lupa. Sige na tag meeting mo yun. Ang head na to. Ang Head na to. ay problema na. Dodong dako ray bahala na. Napa may suporta mas dodong gamay. Support naman support. Domingo ko gabi, paghikta na ba? Kay kung ihawon gud anang pagagabi Dilay, bate. lain na pagka buntag. Okay. Thank you.